Magandang umaga mga bata! Ang pag-uusapan natin ay ang letter B at letter D. Ang tunog T. Uulitin ko, ang tunog T. Pagkatapos nating mapanood at mapakinggan ang video ito, kailangan nating mag-practice sa pamamagitan ng pag-play ulit nito pero wala ng sound. Basahin ito ng malakas at maliwanag. A. A. E. E. I. I. O. O. U. U. A. Ba. E. B. I. B. O. Bo. U. Bu. T. A. Da. T. E. D. T. I. D. T. O. Do. T. U. Du. A. Ab. E. Eb. I.
Ib. O. Ob. U. Ub. A. Ad. E. T. Ed. E. T. Id. O. T. Od. U. T. Ud. A. Da. Ada. A. Ba. Aba. A. Do. Ado. Du. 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 Do. Do. Dodo. U. Od. Uod. Du. Do. Dudo. Do. Do. Dodo. Da. Do. Dado. A. Bo. Abo. A. Ba. Aba. A. B. Abe. U. B.
ube, bi, be, bibe, de, dede, bi, se, bise, bo, ubo, ba, o, bao, da, dau, bu, o, buo, bo, so, boso, mo, do, modo, su, bo, subo, isu, bo, isubo, iso, subo, isusubo, sum, bong, sumbong, sam, bong, sambong, bi, da, bida, bi, sa, bisa, sa, bi, sabi, is, da, isda, du, sa, dusa, mu, ang,
muang, bu, ang, buang, du, da, duda, bi, bo, bibo, ba, ding, bading, bi, ba, biba, bo, bobo, ado, bo, adobo, ba, so, baso, ba, baba, ba, bae, babae, ba, bai, babai, ma, sabi, masabi, i, bang, ibang, ah, bang, abang, ba, nga, banga, bu, nga, bunga, bu, ngo, bungo, ba, ngo, bango, bi, ni, bingi, bu, bong, bubong,
Be. Beng. Bebeng. Ba. Dong. Badong. Bong. Bong. Bongbong. Sa. Bong. Sabong. Da. Mo. Damo. Da. Ma. Dama. Da. Mi. Dami. Di. Na. Dina. De. Mi. Demi. Du. Mi. Dumi. Du. Dumi. Dudumi. Da. Dami. Dadami. Ba. Sa. Basa. Sa. Ba. Saba. Ba. Sa. Basa. I. Ba. Iba. I. Baba. Ibaba. Iba. Baba. Ibababa. Ma. Ibaba. Maibaba. Bi. Bida.
Bibida. Sim. Ba. Simba. Bim. Bo. Bimbo. Bom. Bo. Bombo. Bo. Ses. Boses. Ma. Sebo. Masebo. Be. Ses. Beses. Bas. Bas. Basbas. Sa. Dam. Sadam. Sam. Ba. Samba. Sa. Samba. Sasamba. Si. Simba. Sisimba. Sum. Ba. Sumba. Bi. Bisa. Bibisa. Ma. Basa. Mabasa. Ma. Bisa. Mabisa. Ma. Sabe. Masabe. Ma. Dami. Madami. Ma. Sisi. Masisi. Masi. Sisi. Masisisi. Masi. Siba.
masisiba, dami, dami, dami-dami, ma, dumi, madumi, ma, siba, masiba, ma, sisi, masisi, ma, bida, mabida, sabi, sabi, sabi-sabi, mga, isda, mga isda, ang isda, ang isda, isang isda, isang isda, ibang baso, ibang baso, basang, basa, basang-basa. Ang sabi ni si Mang, sasama si Dodong sa ibaba. Ang sabi ni si Mang, sasama si Dodong sa ibaba. Ang aso ng mama ay maamong-maamong sa amo. Ang aso ng mama ay maamong-maamong sa amo. Si Mama, Mimi, at Bebeng ay sama-sama sa ibaba. Si Mama, Mimi, at Bebeng ay sama-sama sa ibaba. Mismong si Badong ang sumama sa ibaba. Mismong si Badong ang sumama sa ibaba. Mababang-mababa ang boses ni Dodong sa ibaba ng bubong. Mababang-mababa ang boses ni Dodong sa ibaba ng bubong. Buong-buo ang boses ni Manong Badong sa misa. Buong-buo ang boses ni Manong Badong sa misa. Mabangong-mabango ang mais ni Mrs. Mesa. Mabangong-mabango ang mais ni Mrs. Mesa. Good news! IVFC is now open for partnership
to schools or even informal schools. Being a partner, they can access the numerous educational videos that we have already created. Vision of collaborative effort will transform the educational architecture into something world-class. Inquire now. This is humanitarian service from IVFC.